Hello, good morning guys. I'm preparing for lunch. Yeah, lunch. Subukan man bitan. Earthquake niya naman. Good morning.
Oy, charger data ah. Yeah. Diba?
Oo, kapay Jay. Ikan Jay, ikan Jay, bukoy kan. Jay, tatay bukoy. Tay. Aray mo naman. Jika orang yang kejaya.
50 mo.
Inano mo bilog yun. Ayan.
Peng! Peng!
King! Tutoy! Tutoy! Linis kan? Linis ka, Rodan. Kaya yung bagus ka ba tingin? Sabong ka nga Rodan. Jai, CR. Ang tadyo CR. Ang tadyo sa sabunan dyan kan. Ang kinelas ka. Alam ko kinelas mo. Makaawat sa una. Very good thinking mo yan. Kakagdibutin! Isang buka ah? Yes? Bus ka ba eh? Bas ngipit mo. Sabong ka ah. Sabong ka ah. Naglasaran?
Nanay, katoy. Garay, garay. Mga tayo. Ping, ping. Pasok nga ubing. Gid mama, gid. Squash. Ah. Kasi, natatunten. Oh my God! Ayan. Pasok nga ubing. Siya. It's the people.
Kung King Kong King.